Dalaygon og mahigugmaon nga Dios, ikaw angay nga pasalamatan sa mga katawan. Labi na nini nga kagabion. Diha sa pagsaulog namo Dios sa adlaw nga natawhan ni Linda sa iyang ika-78 nga pagkahimugso nining kalabutan. Angay ka ikaw Dios nga pagapasalamatan tungod sa imong kaayo. Tungod diha sa kadayon mo nga pag-uban diha kanay Linda. Ngayon ikaw Diyos, padayon pa nga maghahatag sa paayong panglawas. Magauban diha sa tanan nga iyang kabisihon sa matag adlaw o Diyos. Sinta ikaw maghahatag sa maayong nga panglawas o daghan pa nga katuigan nga kaniya. Busa diha sa pagpasalamat sa imong katawhan Diyos, sa pagpasalamat nining adlaw nga natawhan sa imong pinalangga nga sinay Linda. Aniya sa imong talagkananan ang mga grasya na ubay-ubay diha tungod sa pagpasalamat sa imong kaayo o Dios, tungod sa pagpanalangin, tungod sa pagpadagayday sa imong grasya nga imong gipaambit nini nga katawhan ni labi na nini nga pamilya nga nagahigugma diha kang Linda. Timaan kini o Dios diha sa imong pagkamong gihatagon. Timaan kini o Dios sa imong paghigugma sa imong katawhan ug labi na diha sa among celebrante nga nagasaulog nining adlaw nga natawhan. Bisan todo Diyos kung mayon siya nga walay handa apan ang imong grasya nagapakita nga ikaw nagalihok diha sa hilom nga paagi tungod sa imong kaayo, tungod sa imong paghigugma nini nga katawhan busa ining tanan angay nga pasalamatan sa imong katawhan ilabi na sa imong celebrante. Ikaw ta siya o Dios may imong mapasalamaton og malipayon nga nagasaulog sa iyang adlaw nga natawhan. Sa kami o Dios nga wala ka mamahimo kung wala ikaw. Busa kining tanan among gipasalamatan o giampo. Pinagdiha sa itong anak nga sa Yeso Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, yup na. Urut. Okay na.